Last year, na-diagnose ang akong igsoon og brain tumor. Mao gyud ni ang pinakalisod nga pagsuway nga among naagyan isip usa ka pamilya. Grabe ang kasakit nga iyang giantos ug ang among kalaban niadtong panahona, oras. Miabot gyud sa punto nga gibiyaan nako ang akong trabaho para matutukan ug maatiman siya. Ang trabaho pwede ra pangitaon balik, pero ang kinabuhi sa among igsuon, isa ra gyud. Kada paningkamot niya nga moantos sa kasakit, kami pod nga iyang pamilya, dili malikayan nga mohilak og masakitan. Kung mahimo pa lang, kuhaon na mo ang kasakit nga iyang gibati. Niining mga panahona, makita gyud nimo kung kinsa tong tinuod nga motabang. May it be pinansyal, pagampo or presensya. Karon, bisan pa man og naa gihapon ang tumor og naa gihapon siya ginabati. Pasalamat mi nga dili na sama ka grabe sa una. Nakaginhawa na siya gamay ug mas nakafocus na sa pag-enjoy sa iyang panahon uban sa iyang pamilya. Sa tanan nga niunong, nitabang ug nag-ampo para sa among igsuon. Daghang salamat. Ang Ginoo ray nasayod kano sa kutob ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan. Busa, matag adlaw nga gihatag among gikinabuhi nga puno sa pagpasalamat.